and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ngano, ikaw pa. Bro? Hello? Iyan ang gi-off. Ako na lang siyang huwaton. Nagkita ka sila si Amaya? Ug mo na yung tuyo ni Mama? No. Kung mauna, unsa man di ay? Roy, Hi, tita. maayo kay nakahuna-huna kag suroy din sa parlor. Dili pa gina dugay nga miabot. Atol sabyod nga misod ka sa CR, ma'am. Unya, kisay mo handol? Ako lang. Magpa-cleaning na siya. Sige. Murag magbalik-balik na gyud unya ka din, Roy. Kay dili kag yun magmahay kung si Gemma na'y makagunit nimo. Kay di manggit kapiyaan anak niya kung dili ka pa makontento siyang serbisyo. Mao ba? Mas maayo. Og ikaw, tita, while giatiman ko ni Tita Jim, pwede bag mo lingkod sa kadiha? Dire lang sa kondool. Kay doon ako'y importante kayo nga ipaabot yan nimo. Bahin ba nini? Dili ni problema, ha? Moingon pa hinoon ko nga dako kining kay gayunan aron nga malingaw ka. Ha? Nindot kayo na. Unsa man na, sir? Bugat sa donda. Share karon. Pasag din na lang, God. Ngayon masabyod kang hangdon to. Pero mas love gihapon ako nga sagpiton ako sa akong pangan. Kailangan ko sagpiton og dong. Pero mas ganahan akong maminaw si gusto rin isulti ni Mama, bro. Sorry, Roy, pero excited lang gid nga akong my loves nga mahibaw dayon sa imong ibalita. Okay. Ani ni. Nanawag si Uncle Ryan. Ang tag-iya sa dapit nga atong gibakasyonan? Yes, tita. Yang nga isgutan ako nga nagkinahalan siya bagong caretaker sa iyang farm. Kaya yang sinaligan dito, nananghid man nga mupawhay sa ako, no, kay mupauli na silang probinsya. Kay may gusto silang anak. Uy, mao ba? O tita. Mga kong gi-open ninyo karon kay basi pag interesado mo. Love na ko tong dapita. Bisag ako? Kung mao. Andam ba mong mudawat nga kamong akong i-recommend ni Uncle Tita? Dito, dagang makalingaw na to. Malimot ta sa atong mga problema kay mabisi naman niya ka sa pag-atibas mga gimbuhaton nga nindot atubangon dito, dili ba? Maog yun. Kanindot unta sa maong kahigayunan dong. Kundi palang kumingawon ining lugar, ha? Diin ko magdako. Pero lisod kayong talikdan ang kabilin sa imong ginikanan dong, Roy. Sa pagkatinuod lang, sawa pa mabugtui siyang gininhawa ang akong inahan. Hugot gyud niyang gihangyo nako. Nga bisag unsa pay mahitabo. Dili gyud kuno nako pasipad aning lugara nga iya sang nasunod sa iyang mga ginikanan. Lisod bitaw kayong supakon ang panugon sa usa ka minahal, no? Tinuod ka na. Maong anugon unta na oportunidad. Pero ihatag na lang una na sa lain dong. Si Amaya ang tinuod nga rason sa iyong pagbalibad, bro. Nakasabot ko, bro. Maayo ang tagtakos yung hunahunahon ni Amaya. Huwag rason nga magsubi-subi siya sa inyong inahan. Kay pinanggap magod sa ini. Ang gaba, dili ra bagid magsapa. Wa man hinoon ni mag-ampo nga matilawan na ni Amaya, no? Kay bisan pa si ang pagkuwang. Bisan pa si ang pagkamasupilon. Wa magid may laing giampo kun dili nga maangkon lagid niya ang katumanan si ang mga pangandoy. Pero kanao niya na sa taas. Unsaon naman ang kun ang langit ni maningil siyang pagkamasinupakon. Mahigayon pa mo nunta para sa kausaban.
Wa na sa bokabularyo ni Amaya, my loves. Hey! Diin man ka, oy! Nilusot ra jud kagway pananghid sa? Diin ka gikan. Da. Nangitaglaing makatabang. Aron makagawas ko ini akong kahimtang. Unsa? Huy, Amaya. Huwag na mawagtang sa imong hunahuna. Bugos na gyud ay ang imong hukom nga wad-o ng anghel nga naa sa imong sabakan. Huy, Amaya, wa man limpawt ang imong balhibo ang imong plano, ha? Wa ko magkinahanglan ining bataa. Nahibaw ko nga naumol ng bataa tungod sa gugma, di ba? In love ka ni Joros mo ang nisugot ka nga mahimong doble kara. Duha sila imong gitunto tungod kay mas bililhon si Joros diha nimo. Uban ni Joros na tilawan ako ang tinuod nga gugma. Bisag igo rami magtago-tago. Ug may na mahibaw ka. Nga tungod kini gugma mi sa usag-usa. Dili ra makatalikod nako si Joros. Wow. Wow na wow. Ngano di ay? Andam kang mupuyo sa usa ka kinabuhi nga naggukod sa kwarta? Ayaw kalimot, uy. Nag-apa si Juro sa kwarta tungod kay dako-dako ba ng iyang pamilya? Usa pa, dakong gubot ang nagpaabot ni mo kun masayop kas imong mga lakang intawon, Amaya. Dili lagi ko mangilog sa pwesto sa iyang asawa. Ang ako lang mangayo lang ko sa iyang tabang aron nga mahingilan ako ning buwiset nga iyang gitisok dinhi sa akong sabakan. Ug nagtuod ay ka. Nga dili mawa diha-diha ang pagbati ni Joros nimo. Kun mapiit na unya siya, ug iyang mahuna-huna nga maiskandalo ang iyang pamilya. Ha? Amaya, pangutan ang imong kaugalingon. Kung dili ba kaha manghunaw sa Joros? Kung dili ba kaha unya, ingnon ka nga ako kaha na. Duha gud ni si Eric si mong kinabuhi. Pwede ka na ninyang i-deny aron magpabilin siyang limpyo sa atubangan siyang asawa, Amaya. Buisit! Buisit ni! Bahala na! O sa buti mo ipasabot. Ako yung atuon si Joros. Ay! Ano man na, Jai? Ano ka? Huwag ko makasabot kung anong akong nabuhian, Gemma. Pagkadisgrasyado na ba na akong kamot? Pila na kabaso o plato ang nabuak tungod lang kay akong mabuhian nga di lang nako tuyo. Bibi, palayo di ha, bi. Yako na pupuo ng mga tipak ka. At siling matunog ka pa, anak, bi. Istwag. Si Amaya. Ha? Kumusta naman ka si Amaya, Gemma? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!